Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, ang ato karon nga hisgot-hisgutan may tungod gyapon sa as usual kabuhi og panuhot, no? Ato kaning taytulan og March 1, 2025. Gikabuhi gyapon mo. So, ang kabuhi kun dili kita mantigo mo kuan ana mo kumbati ni ana di gyud na mohawa nato, no? Naara gyud na magsigig samuk-samuk kanato, no? Lately ako naobserbahan nga mibalik lagi kog inom og coffee. Unya, primero to, maayo ra siya, okay ra siya. Usa sa mga ilado kay nga brand nga coffee, no? Dayon, after mga pila to ka bulan akong ininom sa kape, puro man naglain po na akong ginhawa. So, akong giundangan mga 2 days na, puro po kong naulian na. So, dili yun maayo na nga kana mga caffeine, no? Kana mga soda, dili na siya maayo. Mayong kitag soda, mga soft drinks ba, no? So dili gina siya maayo nga atong pahimungtan because ang atong kabuhi anak dili gid mo angay. So dunay nag-comment kanako ba, padala siya og kaning ni ang nag-comment siya nga nako na nagbugol-bugol sa iyahang sabi na surok ko kay bag unsa na, pero tingali ang ako nako niya wa baka siya gipanuhot kay kanang panuhot naaman ay magturok-turok bitaw diha kanibang kanang murag hangin ba, hangin nga na tipunog. So kinahanglan kana siya nga matud pa sa mga therapist bungkagon aron mauli-ulian ang atong paminaw. Pero kinahanglan manggod na siya og sakit baya na kanang i-massage kita nya gipanuhot atong lawas, painful, no? Pero kon ato lang kana siyang agwantahon maulian gyud kita, no? Pati na ang ato ang hubak. So, ay hubak kanini ang kabuhi. Gihubak manggod po ko again akong acid reflux, no? Pero dili na noon kaayon, medyo nawala-wala na gyud, no? So, akong advice ni mo langga, nalimot lang kung kuha sa mong ngalan, ipa-massage therapy kana, no? Kanang imong mga turok botoy diha kay daduda ko og panuhot, no? Kay kung kabuhionon kita na agad ng panuhot mo sunod gina siya. Dili tingali mo to ang mga mga doktor, pero as experience naagi na siya, no? Naagi na siya, no? So mao kanang naaden padayon kita nga maglikay sa ato ang gikaon. Nindot kaayo pod ang akong paminaw karon kay the weather is fine, murag sunny siya dayon. Kaning operado na pod kitag mata sa katarak mo duyog siya, no? Kung unsay panahon kung mag-alumom sa danga akong baranaw niya karon kay na may adlaw murag tsada pud kaayo ang akong paminaw ug ang akong pagtan-aw, no? So umo ka na hayag, no? Dayon nalipay kaayo ako, no? So kung nagantos gyapon kita sa kabuhi, ipa-massage ka na, dayon drink plenty of water, dayon ang anindot kayo, no? Kanang tubig nga ininit butangan na to gamay king asin, no? Maka-relieve usab siya sa kabuhi. Mga home remedy manguning ato kadili kay kumahatag ni anang mga tambal-tambal kay di pud maayo og ano resulta kung magsige kita og inom ni ana, no? So maulan kadto karon ang ato ang hisgot-hisgot may tungod sa kabuhi, sa panuhot, kanang doon nagyoy magburot-burot bitaw niya, sakit kaayo og masiklan o panuhot kana. Mo man tingali na ilang gingog fibromyalgia, no? Sa medical nga term. So mo lang kadto mga langga, hopefully do na rapud mo na po aning ato ang mga hisgot-hisgot may tungod sa kabuhi o panuhot. Salamat kayo. Bye-bye hangtod sa sunod.